Kaidol, bisang lain lawas mga kaidol, bisang kailan tanon, kumbati kay para makapalit ang bugas sudaan mga kaidol. So bani ko nyo mga kaidol, kumbati na po tani. Libot na mo dani. Libot. Mangitag asa itong pasayro ng tago. Pakita na mo mga pasayro. Panggawas na mo niya. Pangmata na mo. Ando na mo sa Jollibee lang yan. Kaya makapasayro ko. Panggawas na mo mga pasayro. Ayaw na mo magpaligid-ligid din yung habol. Ato na mo langihan, ato na mo mall. Kaya ron nga, makakwarta min na yung driver. Kaya ron makabayad mo na yung kwan. Driver, daghan na mo na yung bayro nun. Tubig, kurente, wifi, eskwelahan. Pangmata na mo na. Karon mo ato na mo kwan. Mall, Gaisano, Robinson. Langian, Merkado, Masaw, Maliog Dagat. Karon kami mga tricycle driver, mga konta. Pangmata na mo. Oh no! Ay na mo magpaligid-ligid pa diya sa inyong kwan, country. Maayo mo kay naman mo mga asawa diya. Ang ako way atawa, way nagwal. So, laban na tayo. Wala, kadalaan. Uy, ipta na lang yun ya, ipta na. Okay. Bang-anto na mo kuhan, Utis, Jollibee, Gaisano, lang yan, kaya rin makakwarta namin. Ano makasakay mo? Ay, narami din yung mga driver, galibot-libot. Murag isda nga gutom, tigwara-wara, nangitag kanon. Pangmata na mo diha. Ipta na na. Maayo na may asawa ba? Ay, naay ka dula-dula. Itaan single. Pero okay na gyapon, at least importante na Ginoo. Wow. Ay, bisag wa tay asawa. Maligi pa yun gyapon ha. What? Iwala na ang sikreto basta naday Ginoo. Ganda-ganda kitang bati sa atong lawas. Watay asawa. Malipayon ka punta. Kauban ng Ginoo. Kung likay sa dili mayong mga buhat. Kung tagala to panahon ng time ng Ginoo mga kaidol. Kaya para i-plastar sa Ginoo ning atong kinabuhi nga nagtagilid. Tama? Para i-plastar sa Ginoo kaning atong kinabuhi nga nagtagilid. Walang tagaan atong panahon ng oras mga kaidol ang Ginoo mga kaidol. So padayon nga punta nagwara-wara sa kadalanan mga kaidol. Samtang nangita o pasayro mga kaidol. Asa na mga pasayro ni nagtago. Pag nanay mga pasayro mga kaidol, muilom na ako. Kaya galing inon ko, nadautan ko na nadaot ako utok. Samtang wala ko ito tayo, puti bang yaw dire. Padayon lang yapon na naglibot-libot galon. Tumulo maghapon pangitang pasayro. Asa na din pasayro ng tago. Muliko ko din sa auto, muliko.
Muli ko din sa auto kay galing na pasahero nagtako dire. Galing na. Umaw na nig bawkot-bawkot sabol gawas na ni wanto na ni kuan mga mall mga Jollibee na ni. Eh para nga kita namin yan eh, magkabayad namin sa mga bayro nun, magkapalit ng bukas susunod na sudan. O de, ligo ko dito tuwa. Ligo sa daw tuwa. Ay galing nanay ko andun eh, pasayelo. Nahuma na bawkot-bawkot sa habol. Na yung kinabuhi si call driver mga idol. Sabi na pag-ikan sa mga balay, pag-ikan sa balay mga kaidol, ingnon sa asawa nga uli ka diri ha mga kuhan alas 8 hatod kag bugas sudan. Pagkatod na mong bugas sudan ingnon na bod uli ka alas 11 kay magbayad sa atong lending. Datong utang, lending, magbayad, uli ka alas 11. Sus, kabuha na yung driver mga kaidol-lugan. Lantaw-lantaw, asa na pinag pasahero mga kaidol. Kaya gigwa naman, ano ba na? Oo, natay pasahero mga kaidol. Muhilom na ta. Lang yan. Guwamo sa kayo mga kaidol, may pangit ang driver. Kita to guwapong driver. Yan driver ke. Oh yeah. Si Bob, iksoon ni Helen, nag-drive ng taxi din Butuan. Mao to. Len, mong iksoon si Bob, nag-drive ng taxi. Ade, nabuhi-buhi, sulok life. Mo sa kaya pasahero mga kaidol kay na-adlocks na akong driver ay saray ngipon kita ko kwapong driver na kwapong driver tapat-tapat yung driver mapikit-pikit pa mga kaidol JK no? Salamat.
Dali. Guwapa to masayro mga idol, guwapa. Wow. Kapasayro da guwapa mga idol. Swerte tayo ngayon mga idol. Wala. Wala mo sakay gapon mga kaidol. Nangitang driver nga gwapo. Adlok ang ipon driver, ito lang ipon. Asa ba ito ngayon? Nakalimot mo ako? Alok ito ngayon. Ila susun. Nasusun ang ano?